So good day to everyone, and right now I'll be talking about sight distance. So we already had a very brief introduction of this before, and karon we will have an in-depth analysis. I'll give you more understanding on how to attain a sight distance on a certain highway. Muna maghisgot pud ka sa mga factors ani para makuha ni siya. So this is all in respect to Ashto Green Book. So I take all the informations here. And if ganahan mo og more understanding o ganahan mo og na murag more mas in-depth pa jud nga explanation na tanan sa Green Book. Okay? So, ang sight distance. So, this is the distance at which a driver of a vehicle can see an object ahead of time. So, basically, mao gyud na ang atong principle niya. So, there are many factors that would affect the sight distance. First, ang reaction time nato. So, mo ni ang kintayang ang driver kay makita na og object kung kanus-a siya maka put on the brakes or kanus-a siya og how alert he is or how unalert he is or she nga mo brake siya. So, mo na ang reaction time lang. So, mo depend pod ang vehicle speed or unsa kapaspasa ang pagdagan sa atong vehicle nga makita siya sa kanang obstruction. And of course, ang brake efficiency. Unsa kanindot gi-maintain nimo sa sakyanan ug unsa ka grabe mo pilit imong brake. So naay mga instance pa ani nga example imong brake kay kanang usually dili gyud na siya 100% efficient, no. So na dyan murag lagging gamay or na depende po na sa kana lagi unsa pag-maintain nimo sa sakyanan. So also the friction resistance or how good your tire is or ang friction sa atong tire and the road. So if mas dako ang pagpaak sa atong tire sa road, mas paspas mo stop ang atong vehicle pod or niya mas gamay pod ang sight distance ana kay dali naman mo hunong ato sakyanan tungod sa friction sa atong tires. So next is also the road gradient. So it is always when we climb up, it is always easier to stop kay ang gravity kay mura mag-impose ning oppose sa atong pagpadong og taas or pagsaka sa usaka sa road nga. And also kung pa-design good pod which ganang murag ni uban ta sa gravity, it needs more time to stop or higher sight distance para ani. Also mo matter pod ang height sa atong driver. So typically ang atong kung mga normal lang nga sakyanan nasa around 1.1 meters above the road ta, pero kung mga dagko nga trucks kana mga trucks nga driven sa mga alturas nga na ay mga 2.33 meters nga height of driver's eye. So basically there are three types of sight distance nga atong i-discuss karon. First, ang stopping sight distance or the absolute minimum sight distance nga mo stop ang object kung makita og obstruction. Next is the passing sight distance or the safe distance nga mo overtake ta sa usa ka vehicle. And also the decision sight distance which talks about the safe sight distance to select an appropriate speed and path facing unexpected roadway obstruction. So like kung mo pass ta og intersection, no? Kay mura man ta nga mo decide ba ta or mo stop, mo liko. So usa po na sa nga sight distance nga atong i-take into account. So moving on sa atong stopping sight distance. So stopping sight distance is the minimum sight distance required for a driver to stop a vehicle after seeing an object in the roadway without hitting the object. So like ani nga sakyanan, kung makita sa iring kanang o sa gikan sa pagkita niya sa object nga naay sa obstruction until nga mo stop siya mo na atong stopping sight distance. Okay? So of course ang sight distance or kanang gi-abbreviate nato na sa SSD. The longer the sight distance, the better. So kung atong highway na ay taas-taas nga sight distance, so it is much safer kung makita ta obstruction. So needed distance for below average driver or vehicles to stop. So ang kailangan nga atong kwaon kay ang pinaka
minimum gyud nga dili ta nga murag mag-assume ta nga ang driver siguro kay murag unalert or ang atong vehicle kay murag not that properly maintained or kana murag kana safety ang atong precautions gid ani. Okay? So also ang stopping sight distance kay makuha na to ni from the reaction time plus braking distance. So what are these two? Mo ni siya pod. So when a driver kanang mudagan ang driver ani nga part makita siya sa obstruction, no? Ani na makita siya sa iring. So ana na musugod ang reaction distance. And okay, so kato no na more 2.5 seconds ang nga i-design na to or murag gihatag sa AASHTO nga mo na ang time nga mo react ang usa ka driver when he sees an obstruction. So again, mo depend ang reaction time or reaction distance kung unsa ang condition sa driver pod, no. Pero kini ang atong AASHTO lang pod mohatag na 2.5 seconds ni siya. And ani nga moment, ani nga time nga after niya nga mo ka-decide na sa unsa mo react ana magsugod ba nga atong braking distance. So typically mo ni atong braking distance lang mubo lang siya murag medyo mubo po siya depende again magdepend po niyo unsa ang speed sa imong unsa ang speed sa imong sakyanan or unsa ang talaga condition po sa imong sakyanan. So basically mo only ang atong sight distance mo na siya jud mo ni siya. So it is the reaction distance plus the braking distance. So information takes time to process. So kibaw mo jud ta nga dili ta nga murag kung magtan-aw ta nga na obstruction ana ato pa jud tan-awon og unsa ang obstruction siya, unsa nga kinds of obstruction. So na certain nga amount of time nga atong ihatag or atong i-take into account. So this is what we call as the reaction time. So the reaction time is a function of decision complexity and the amount of information to be processed. So after we see an object, after we see kintay katong nasa video nga iring, ato pa nang atong mind i-process pa na nato unsa nga kind of obstruction, unsa kadako siya, unsa pa na siya. Mo na ang i-take into account sa atong reaction time and also the alertness nato ang atong condition nga pag-drive. And unsa pod nga mo ganang kinta especially no kung atong dan kay bag-o tang niagi bag-o pata nakaagi sa dan ang atong event expectancy. So here is kanang graph between kanang reaction time og information content. So sa atong y-axis mo na ang reaction time sa atong driver unya ang nasa atong x-axis kini siya mo ni ang kanang unsa ka bug-at pod ang information nga or unsa ang kabug-at ang makita nga information sa ato sa ka driver. So the higher the information or the information content sa atong sa makita sa driver, mas dako jud pod ang time nga mo react siya or mas dako ang time nga mo ka-decide sa unsa atong ang react niya bag-o nga dalan, di ba? So wala sa expected ana nga unsa kay mga bag-o man iyang matanawan kay bag-o nga danay naagian, di ba? So mas madako ang atong reaction time para ana. So napud tay mga basic nga assumptions sa atong reaction time. So atong normal reaction time kay 0.75 to 1.5 seconds. So natay about 1.5 seconds para mo reacta sa atong makita sa kung mag-drive na ta. So if ever unalerted ta or not kintay nata sa rural freeway, pwede ta maka-assume 2.5 seconds. Whereas kung alerted ta or nata sa urban street, 1.5 seconds ang atong reaction time. Kay of course kung nata sa urban street mas alert man ta no or mas dapat nga mas active ta or dili ta murag maburingan sa palibot kay urban good murag syudad good. Whereas kung nata sa rural freeway nga medyo di po ingon nga boring pero mga scenic noon pero mura ba to nga kana wala kayo tao. So kung rural ta so murag dili kita alert po dana
So again, naay mga normal reaction time nga 1.5 seconds to 2.5 seconds murag mao gina, pero kung design man sila gamiton, ang atong gamiton kay ang 2.5. So atong tanawon na po na kanang pohon. So ang reaction distance or the movement whilst reacting or ang distance ana kung while nagreact ta makuha ni sa ani nga formula. So dr is equal to 0.278 and tr is basically ang reaction time nato which is in seconds, and ang initial speed nato is ang kilometer per hour. Ang dr nato kay in meters ne, o niya kini para makuha ni 0.278 igo ra niya conversion factor la na siya. So basically kanila na siya. So sa 1 kilo i-convert lang ang TR nga in kilometers per hour into meters per second. So of course 1 kilometer is 1,000 meters. So cross multiply lang. So makuha na to ang meter na niya, i-convert na to, and i-convert na to ang hour into seconds. So basically kini lang ang factor para makuha ang meters per second, unya meters ang makuha na to nga reaction distance. Okay, so let's have a problem para ani. So first, a driver is traveling on a rural highway and it is clocked at a speed of 40 kilometers per hour and sees a blocked road ahead. So how many meters will the vehicle travel between the time the driver notices the sign and the time where the brakes are applied? So basically this is the perception reaction distance or ang DR na to, or ang reaction distance. So again, it is makuha na to ni para gikan na ani nga formula. So usa po ni kini nga formula pod makuha po nato ni sa mga kinematics nato no, sa atong kana mechanics 2 or unsa ba mga dynamics man sa nga subject nato sa una. So dr is the reaction distance again, and tr is the reaction time, and of course ang atong v is the initial speed. Nialagi ang atong mga assumptions kay if ang nata sa rural freeway natay 2.5 seconds to react and 1.5 seconds if nata sa urban streets. So substituting lang ang atong mga values, we have this, then itong i-times na siya natay 27.8 meters. So mo ni ang naay 27.8 nga reaction time or mudagan no 27.8 meters before maka-react ang usa ka driver. Okay? So now we will be talking about the braking distance. So braking distance is the length needed to stop a vehicle after the brakes have been applied. So basically kuha na ni siya kung ang distance nga magsugod na o tamak na ang driver sa atong brake o niya muhunong ang vehicle mo na ang braking distance. Unya factors nga mo affect ani niya kay ang speed, friction, grade, and deceleration. So mag-discuss na po ni ang mga factors gina sa sight distance. Now again, ang speed kay mo depend jud pod ug unsa ka taas imong brake distance kung unsa po initial speed nimo. So mas higher ang initial speed, mas longer gid ang time nga mo brake ka, and of course ang friction nimo lagi kintay imong tires kay mas kusog mo pilit or mas dako ang friction niya, mas paspas pod siya mas dali siyang i-brake. And ang grade pod kung ga-decelerate or ga-accelerate ba kintahay I mean nasa downgrade or upgrade, kung kapasaka ka mas dali sa i-brake, and if magpanaog ka or padong downhill ka mas harder sa i-brake or mas taas ang braking distance. And also ang deceleration niya, so nate factor of deceleration pod nga gihatag sa atong ashton. So ang atong deceleration rate kay nasa 4.5 meters per second squared, or mo ni ang more unexpected nga pag-brake or pag-decelerate sa atong sakyanan. So ani po ni kung mo-apply na ta sa emergency brake kanang wala taga dahom ba nga naa ng obstruction na. So ang deceleration na to ana kay nasa 4.5 meters per second, which is higher than the normal deceleration kung or kanang murag naka-expect ta ana nga
nga obstruction nga naa sa 3.5 meters per second. So nay gamay nga difference lang niya, no? Pero mo matter gini siya. So ang braking distance dB, which is also in meters, or the movement while stopping, mudagan po ni sa factor nga 0.039 kanang design v squared over a. So ang atong a is again this deceleration rate and v is the design speed. So ang deceleration rate is katong 4.5 or 3.4 nga naaani, di ba? Naaani nga slide or ang naghihatag nga factors nga gikan sa ash to. Then kung giundan sa ni pagkuha ang 0.039 nga factor, nara ani na giun sa pagkuha, so gikan aning 0.278 balik tanya. So ay kini bitaw gamay kinumdum sa ani sa atong kinematics sa una or dynamics, mura ni ang kanang the squared of your kanang final speed is equal to initial speed squared plus 2 times acceleration times distance, diba? So unya makuha lang nanin sa atong basic jud nga kinematics. Unya atong i-convert na o atong gi-transpose lang. So atong gibili ni siya, so gi-move na to na kining v1 squared na to, and gi-transpose na to ni siya, then ato ning gi-divide, so para makuha na to ni nga formula. Okay, so basically mo na ang atong braking distance. Okay, so kini atong kibaw man ta nga mo stop siya, so 0 ni siya dito. So eventually makuha nato ni nga formula v squared over 2a. So atong factor ganina nga 0.278 igo la na gi-squared o na gi-divide og 2, makuha nato na dayon ang 0.039, hence ang atong formula. Okay, okay, so mula na siya ang atong factor po, no? Okay, so I think it is time to give an example. So problem 2, determine the braking distance of a car running at 65 kilometers per hour on a leveled roadway. So balik ko na ko ni nga kaning braking distance kay leveled nani nga level nga ground pa ni, so dili pa ni nga mo na slope. So balik na sa problem, no? Determine the braking distance of the car running at 65 kilometers per hour on a leveled roadway when the driver stops the car casually, so more expected niya, after he sees an expected obstruction. So again, ang atong formula ka 0.039 v squared over a, where dB is the braking distance, v is the design speed, a is the deceleration rate, and ang atong assumed nga mga factors kay 4.5 and 3.4 depending on gi-expect ba nato na unexpected ba ang obstruction. So kining values, no, gikuha po ni sa ASHTO nga naay murag napod sila study ani. So murag gi-test nila pila ka sakyanan, pila ka drivers, gipaagi na ta nila or gi-sample nila, then ilang gi-record siguro the average or yun sa ba nila. So basically kini kay murag kana gikan og test, wala gud ingon nga gama-gama lang nila, gi-test gud po ni sila. So substituting the mga given, so ang atong given ni kay 65 kilometers per hour ang atong kanang design speed or ang atong ang initial speed, and gi-substitute lang nato ang a kay expected man, di ba? Kay expected na casually stopping raman, ni-decelerate sa casually, unya makuha na to ang 48.46 nga braking distance. Again, braking distance lang niya, wala ni take into account ang time nga ning react ang driver after kita ang obstruction, kay kato siya mo to ang reaction distance, diba? So kani ang braking distance lang yun, ang katas-on sa pag-brake, mala na siya. Okay, so next is the stopping sight distance or ang combination nila duha. So basically this formula kay gi-add lang tong duha ka formula nga gikan, diba?
So A is the deceleration rate, T is the brake reaction time, and ang V kay design speed. So ang brake reaction time nga atong i-take into account kay 2.5 seconds, no? Wala ang brake reaction time na atong gamiton sa design. So again, ang atong stopping sight distance is basically ang atong reaction distance plus ang atong braking distance. Niya makita na to niya sa formula ganina, di ba? Mo man ni sila. Basically mo ni sila. Niya narap po ni sa atong kinematics, so batali na sabto na to. So given this table from ASH to mo ni ang stopping sight distance on level roadways. So basically ang ASH to kay naggama na po sila, pila ka test na po ni sila, pila ka samples na ilang gibuhat, pila ka experiments na ilang gibuhat about stopping sight distance, and they came up to this table, or they came up to this stopping sight distance nga atong i-apply sa atong roadways nga mo i-design dyan na to. So ang ASH to na ang ilang i-assume ani nga reaction distance, reaction time kay 2.5 seconds, and ang deceleration rate nga 3.4 meters per second. So mo attain sila ani nga reaction distance, mga braking distance, o niya calculated nila ilan lang gi-round off into kanang murag dili bungkig pud paminawon. So mo sample na tag isa, no? So again, ang SSD kay dr plus dB, or this formula 0.278 TV, or ang atong time mga ang reaction time times ang design speed plus ang atong braking distance, which is 0.039 or V squared over A. So mo ni ang mga values, no? Ang assumed values na to kay 2.5 seconds ang atong rural freeway nga reaction time, and 3.5 meters nga deceleration sa atong para i-brake na to. So for 20 km per hour in design speed, substituting values, so TR would be 2.5 as assumed, and A would be 3.4 as assumed. When you have 20 ang atong design speed, we would have 18.5 nga stopping sight distance. Kung gamito na to ang calcul na to, mo na yung makuha na to, di ba? So ato again, igo lang nilang gi round up para murag limpyo tanawon ang 20 kaysa 18.5, di ba? So mas taas po ang sight distance, mas better man po, or mas safe man po, so why not, di ba? So next, it is always harder to stop when we are falling. So we would take into account ang atong grade sa atong slope. So when we stop on a grade, kung magpa downgrade ta or pa downhill ta, mas lisod i-stop, di ba? Kay magmura man ta nga ang gravity na to kay ning tabang mo speed up sa atong vehicle. Unya mo na nga taas ang atong stopping distance ani, taas atong braking distance ani, taas ang atong sight distance ani, tungod kay ga-oppose man sa gravity. Whereas kung ning sabay man sa gravity, downhill man, pero kung magpatukad bud ta or ning oppose ta sa gravity ana, mutabang man ang gravity og stop, so mao na nga more shorter ang atong stopping sight distance ana. Okay? So ang atong friction factor nasa 0.85 G or gravity, for ang 9.81 kung atong pavement kay ang atong tires kay nasa good pavement. Pero kung basa ang atong pavement or gikan nag-ulan, ang atong friction factor is ang atong friction resistance ana kay much way lesser, nasa 40% lang sa 9.81 kung wet pavement. Kay samot na kung nasa ang mga lugar kay more snowy na or nanay mo ice na, mas gamay-gamay na gyud dilaha na, so nasa gawas area pati snow diri. Pero sila didto napod sila kanang mas gamay pang friction factor gani kung kana gawan, so gamay ang dili kayo motabang ang brake na to, ang tire to road nga factor ana. So taking into account ang atong grades na, mo ni ang atong formula na sa braking distance. So again, ang atong naanatagi mo ni ang atong friction factor man, ang A over G, ang friction coefficient, ang A over G. Unya ang G nga dako ani mo ni ang atong grade nga decimal. Grade nga decimal format, meaning ang grade ani kay ang rise over run,
unya gi-divide og 100 unya nahimong percentage mo percentage niya siya. Okay? So gyud sa pagkuha ni nga formula basically mo ni siya no. Igo lang na nga ang A ani igo lang gibungkag unya ang atong deceleration kay ato nang gibutang man ang grade. So effect ani ang plus minus kung depende sa grade. So ang friction factor niya, friction coefficient niya kay kini. So di ba kung ato na po ning kintay 0 ang atong grade, kintay at level ang roadway. So igo makancel ni 2A ra gyapon siya, di ba? Kung makancel ang G. So kay naa may mo take into account man ang grade, gibutang ni siya nga factor kini siya, then gibutang ang effect sa gravity na pod, di ba? So pwede raman kung again kung 0 ang grade or wala kung level ang roadway, ang G ani kay ma-cancel out raman, so mo nang 2A mo pabilin, so mo rin nga formula karon nga gi take into account ang grade, gi ngani na ang formula. Okay? Wala. Naman itong erase. Okay, so yun sana po pagkuha ng 254. So, kaning mo man ganina dira 0.039 naman kan tupo. Igo lang nang gi-divide sa 9.81 nga G. Di ba? So, na may G na pabilin, di ba? 2G. So, igo lang nang apply na nahimo ng 2.254. So, basically, na type 0.039, di ba? Na, gi-divide na to na siya og 9.81. Mao na siya nga makuha ang 1 nga factor. Then, atong ginaman sa denominator side siya, atong i-1 over na siya. Mao na nga moabot ta sa 251 or 254 nga giran up lang sa hash to. So, mo ni ang gihatag nga table gyapon sa hash to kung naanay mo take it account na ta sa grade sa atong road. So if we have a 3% downgrade or to 9% downgrade mo ni ang iyang equivalent nga stopping sight distance. So if upgrade ta or gapasaka na ta, so naa na tay mo po niya corresponding niya nga sight distance, no? So makita na to kung gapatukad ta which is ning tabang o stop ang gravity, much lesser ang atong stopping sight distance, diba? So downgrade man na og upgrade, so downgrade is going down and upgrade is going up. So natay negative nga slope ani unya positive nga slope ana. Okay? So again, ang formula sa atong SSD kay reaction time, direction distance plus braking distance, or this formula niya ang atong gi-assume mga values kay 2.5 seconds nga reaction time and 3.5 nga deceleration. So for a 90 km per hour nga design speed, mo ni ang atong makuha nga value, no? Kini siya ang 187 nga maora pod na siya ano to mo ni siya. So no, i-substitute lang nato na siya, pangbutang na nato, mo na makuha nato ang 187. So mo ni ang basically mo ni ang pagkuha sa hash to sa ilang table. Giyan nila. Okay? So next is the decision sight distance. Or this is the distance at which drivers can detect a hazard or a signal in the road, recognize it or its potential threat, select an appropriate speed and path, and perform the required action safely and efficiently. So example, makita og intersection ang atong driver. So na ang time ana or distance ana nga maka-decide siya whether to mo go straight siya sa intersection or muliko siya or unsa, mo na ang decision sight distance. Mo na ang distansya ha. So example kini, no? So again, when we talk about decision sight distance, makatabang ang DSD to understand the complex roadway environment. So example, mo matter po na siya kung how complex the roadway is. Example, ang intersection or kintahay maggubot na kayo, mo na ang gamit sa decision sight distance pod. Kanya perform evasive maneuvers rather than stopping. So instead nga stopping sight distance mo stop man dayon. Ang decision sight distance kay pwede siya nga mo liko siya or murag mo go pass through siya na. So mo na decision sight distance.
So kintay gini mo ni no mo ni ang kasagaran nga makabuhat og mga anay decision site distance na mga interchange sa intersection locations and mga change in cross sections mga lane drops mo po na ang makakuano site distance. So example kini nga kuan nga kini nga sample. So at this moment, so ani nga sakyanan makita na sa intersection. So ang decision site distance niya kay murag kano siya sa mo decide nga mo stop ba na siya or must go straight ba na siya mo na decision site distance. So of course, ang atong decision site distance kay makatabang to sa atong the right time to avoid or the right time to stop. Okay? So naantay yung tawag na nga avoidance maneuver ang tawag na, or to avoid ang obstruction or unsa ba to go past the obstruction or to stop from the obstruction. So DSD mo vary ni sa location pod whether rural or urban ba siya or ang avoidance maneuver needed for the situation. Nga depende po na. So there are at least two types, no. Ang first kay kini siya pre-maneuver time when we stop. So if we have an avoidance maneuver A or we stop on a rural road, na 3.0 seconds nga pre-maneuver time nga mahatag na to ana. Whereas kung na urban road na atay 9.1 seconds ana. Kay of course mas dako ang maneuver time na atong ihatag sa urban road kay mas daghan mag-information nga naa ana. Whereas sa atong rural road nga much lesser ang information nga naa. Information meaning mas gubot tanawon sa urban road, di ba? Example kag Tagbilaran, makita kag daghang tawo manglabay, magdikat ag traffic. Mao na nga much dako-dako gyud atong ihatag nga pre-maneuver time or atong murag ang decision site distance ana kay mas taas-taas gyud whereas sa compared sa atong rural road. Whereas kung nata sa avoidance maneuver C, D ug E nga mo speed up ta sa atong car or mo quota og path directional change, ang atong pre-maneuver time ana kay mas dako-dako pod kay mura naman tawag nanay buhat una naman tay kana maneuver nga buhaton, di ba? So natay at max nga 11.2 seconds kung nata sa rural road, 12.9 seconds kung nata sa suburban road, and kung nata sa urban road where daghan galig information, mas dako-dako nga natay 14.5 seconds to pre-maneuver our car. Now, ang atong decision site distance kung naagamit tag avoidance maneuver whereas mo stop yun naani kini nga formula atong ganiton. Ang 0.278 VT plus 0.039 V2 squared over A, di ba familiar ni siya, mura na ni ag SSD na to. Kay ninghunong magyud ta ni wala man taning change path, di ba? So basically mo na siya ang or TM na siya dapat kaya mo na ang pre-maneuver time na to, ang V ang design speed and A is a driver deceleration. Okay? Pero kung nata sa avoidance maneuver C, D, and E, ang atong i-take into account lang kay kini lang murag ang reaction distance lang ni bitaw sa atong SSD or 0.278 time for pre-maneuver time times ang design speed. So basically mo na siya atong gamiton kung nata sa avoidance maneuver C, D, and E. Kimura man ang reaction distance na nato sa SSD, di ba? So mo na ang gi-react nila kay nagbuhat sila og maneuver or ning pass through lagi sila or ning hunong ning overtake sila nga na lang ang murag ang decision site distance or mo decide sila unsay buhaton nila once makita sila sa obstruction dili to watong murag makita sila nga overtake na po na sa atong passing site distance lahi na pud to nga topic. So here is a table from Ashto again. So mo ni ang table para sa decision site distance. So naatay we have the 5 avoidance maneuver types. So if A, B, C, D, and E, magdepende po da sa imong design speed. So if example natay 60 design speed, natay 95 nga decision site distance kung mo stop ta along a rural road, then 195 decision site distance kung mo stop ta along a urban road, di ba? Kay B man mo na avoidance maneuver B. So sa avoidance maneuver C, kay 170 nga tong DSD kung mo dutag maneuver action sa usa ka rural road. Okay? So sample na pud ta. So for avoidance maneuver A and B, so again mo ni ang formula, di ba?
So TM na to ang pre-maneuver time. So mo ni ang atong gamiton sa usa ka rural, kung rural atong gamit ang atong kwaon. 3.0 seconds rural freeway. Unya 9.1 kung urban street. Ano so sample no, for a 90 km per hour design speed stopping at the rural freeway. So again, this formula would become this, substituting values no. So ang t na to lagi kay di ba balik ko na to. 3 seconds kung rural freeway. So wala siya. So mo na ang t ang velocity na to nga 90. Okay, so again, no need to, dili na kailangan na to na i-convert no nga 90 kilometers per hour kay more na naman nga factor nga 2.278. And then atong i-substitute lang po ni sa atong dapit na ni sa braking distance man mo naman yung braking distance man nato ni kay igo ra man ni stop mo gyud daaning kanang maneuver A and B. Okay, so substituting it mo ni ang makuha nato nga value 167.97 where nga mo dul-duol na pod sa atong 90 kilometers, diba? Mo siya gi-round up lang niya no para limpyo tanawan ang 170. So high round up. Okay, dili round down kaya atong mudako lang ta sa distance ita mo lesser ana. So next for maneuvers C, D and E. So again na 10.2 to 11.2 nga speed path kung rural. Sayop ni. Kini kay naa ni sa kung suburban and urban. Dili mo ha. Sorry. So example lang ta kung kintahay okay, so kintahay na ata sa rural freeway. So igo ra gi-substitute ang TM nga 10.8 kay 10.2 to 11.2 man ang range, di ba? Nya makuha na nato ang 270.216. So mo na 90 ang 270 makuha. Okay? So mo na siya, di ba? Oops, sorry. So 270. Okay, now we would go to the passing sight distance, or a distance at which drivers can detect a hazard or a signal in the road and recognize its potential threat. Then mo select siya og appropriate speed unya path para malabyan siya or ma-overtake ang atong kuan, ang iyang kahinabo ang iyang same lane dapat for 2 lanes lang ni siya dapat. So example kini siya. So like at this moment ang driver na to makakita na og slow moving vehicle niya. Of course ang atong passing sight distance ana niya kay kadto mo to siya more time to travel no, mo to ang more passing sight distance na to. Okay, so of course nga dapat nga maapsan na ma-overtake na to ang sakyanan unya mobalik ta sa atong lane unya dili ta makasungki sa atong kahinabo pod. So mo na ang makuha na to sa passing distance. So this distance permits to complete a passing maneuver without colliding with an opposite vehicle. So katong padong nga sakyanan na to or kahinagbo na to sa pikas lane, and also cutting off the past vehicle. So dapat jud nga mo-overtake na to na siya, or dapat yun mulapas ta dili nga ma-cut off ta niya or murag muhunong yun mambagbangga noon mo nga na. So atong tangon na no. So makita po nato sa atong graph no, magi-compare nato ang passing sight distance o stopping sight distance. And of course kung ang atong design speed kay mas paspas mas magkadako atong design speed, magkadako ang atong sight distance, di ba? Samot na kung among natin passing sight distance or mo-allow tawag overtaking nga road, mo dakog samot ang atong sight distance nga kailangan ana. So mo ray comparison sa passing sight distance or stopping sight distance. So we're required of bigger sight distance kung na mo overtake ta or nata sa passing lanes nga. Okay, so PSD assumption sa to ana kay 19 kilometers per hour nga differential between the passing and the passed vehicle. So again, to gi-test na nila niyo kapila mga makuha nila nga sige kung ma-overtake yun ka, kaya na kayo ang gi-take into account nga 90 kilometers per hour ang differential niya para ma-overtake ka ng usa ka tawo
para makuha na nga decision sight passing sight distance. Unya na ay 5.8 meters nga length sa atong passing or passed vehicle, so normal lang ni nga sakyanan, dili ng large trucks. So natay 5.8 meters. Then ang space headway between the passing and passed vehicles kay 1 second. So example, so dapat nga dili na 1 second nga differential niya yun sa kung ma-overtake na nato, or 1 second, or meaning kung 90 kilometers per hour na i-convert mo na into meters per second, ang meters nga diferensya na mo na ang 0.278 man, di ba? Or pila to? 0.278 ba to? Or 30. So at least na yung mga pila ka meters. So kung natay 0.278 man, di ba? Makalkin na to be. Wala man. Basta kay gintay 0.278 i-times ni mo na sa atong gintay ang imong design speed kay 30, ko 30 times 0.278 na kay mga 8 meters mo na ang gap yun nimo nga mupas na kana. Okay, tungkol na sa 1 second nga space headway. So mo ni ang mga formula nga makuha sa mo ni ang table nga gihatag sa Ashton nato. So if natay 30 nga design speed, natay 11 na makita nato no ang difference niya kay 19. So 30 minus 19, 11 ang speed sa passed vehicle nga gi-assume nato. Of course ang atong design speed kay 30, ang passing vehicle jud ana kay nasa maximum na. So 30 ang atong sa atong passing vehicle. Unya passing sight distance niya kay 120 kung nasa 30 design speed. So mo ni ang table nga ikuha nila. So again mas gamay-gamay siya compared sa stopping sight distance no, tungod ani nga graph. Okay, so that's all. So na ako mag-post ko quiz assignment, please na po tanawa ninyo na. And yeah, thank you for listening.